English sa kaguran oy. Sa to da alisuda gyud maglagod gyud ko aning English ba kay kay ko kasabot. Sa tong kaguran jay English sa kaguran ha. The horse sa to oy. Suda to. Oy, may kay naka. Unsay the horse? Tagadrong kag litok-litok na buang guro ka. Di na ako gi-memorize ba. Unsa kay English anang kuan? Memorize gawa may klase. Ang kaguran ba? Unsa kay English ana? Ha? Unsa English ang kaguran? Dudag lobe? O Sa simple. unsa? Slider coconut. Slider coconut? Lobe, di ba magkagod ka? Oh. Slide din mo siya ba? Simple, mura yung slide. Coconut man na. So, slider coconut. Ah. Kanang kuan. Unsa English anang bukag day? Ngan Bukag. bukag nga nang murag nganong bukag ba? Ako ta naglobe? Oh. Bukag? Wala siya round robing. Kanang kuan. Unsa in English sa gena oy? Ay kaldero. Unsa English sa kaldero? Naghanap po ni mong pangutana para asa mo na ninyo. Sa English na mo ba? Online class man gud meron? Grabe po ka. Unsa na grade nimo? Grade 12 da. Yapon ka kabalog in English ka. Grade 12 naman ta ka. Mag grade 12 pa lang. Unsa na English ana? Kaldero. Rice maker na kaldero. Ibutang na si mong una-una rice maker. Ah, rice maker. Unsa kay to kuan? Unsa kay tong una? Kaguran slider coconut. Slider coconut. Ang bukag round robing. On Ruben. Kaldero Rice maker. rice maker. Ah. Oh, butang na si mong una-una. Kanang kuan? Plato. Flat. Ha? Plato. Plate number. Ay, plate number. Kasimple. Kanang kuan? Takore. Unsa English ang takore? Ano ka? Nawa pa dahil na nahuman? Wala pa. Daghan kay may kuan eh. Kami pa English-Englishan nga mga butang. Kanang takore, water maker, water heater. Water heater. Water heater na. Ah, water heater. Katong kuan? Rice cooker. Ay, rice. Sa to? Rice maker tong Rice kaldero. maker. Ya, water Sige, heater. daliin na tanan ba kay takaw pa ko. Unsa kay English anang baso? Ha? Unsa English baso? Water dispenser. Water dispenser. Sige, pagdali unsa pagyud kay mulakaw ko. Kutsara. Spoon magnet. Spoon magnet. Mm. Unsa kay English sa kuan? Tinidor? Tinidor? Oh. Triple foods. Triple foods. Nganong triple foods man? Alangan daghan man kay na siya tudlo no bisan unsa rang pagkaon ang pwede matusok mo na gitawag og triple foods. Sa triple foods din ang tinidor di ay. Nya na pa paspasin na ba? Ay, Kuan. Unsa English sa CR? comfort room. Comfort room nya ang kuan. Kusina. Uy, kasimple dirty kitchen. Unsa English anang kuan? Uso karon kanang sige. Face mask. Anang tangtabon sa depensa sa virus? Oh, Mouth cover. mouth cover. Simple mga pangutana. Uy, paspasi ba? Unya katong tubig nga kuan bugnaw. Sanitizer. Sanitizer. Hmm. Unsa English sa kuan? Quarantine pass. Uy, di isang kasayon. Authorization of the person para makalusot ka na kay otoridad. Kanang kuan. Unsa English sa nagpanday? Building. Building. Unsa English sa building? Concrete. Concrete na English sa building. Pangbutang na sa mga huna-huna yun ng tanang kuan. Daghana nato eh. Unsa English sa highway? Tanang dako nga dalan dagan kay sakyanan magi. Oh, Big way. big way. Paggamay nga dalan. Anyway, Anyway. Unsa English sa ugma? someday, Unya karon, today, today. Sunod semana, next day, next day. Ang kanang ugma sa udto, tomorrow afternoon, ugma sa gabi midnight, ugma sa alas 12 sa gabi middle and the between of the earth. Unsa English sa ikatulok nga adlaw? 3 days before. Sa umaabot nga tulo ka adlaw. Long time ago, another day come. Unsa English sa kusog nga hangin? Air pass, Kusog nga linog. quick pass, Unsa English sa kalibutan? worldwide. Unsa English sa isa nga kalibutan? Isa ka kalibutan, one barangay. Unsa English anang barangay nga way nagpuyo? No woman, no cry. Or what we call format. Format. Unsa English sa barangay captain? President. Kini last na ni.
Unsay English anang tao nga mo adto na. Let her go. Oh, sige, lakaw na. Okay. Salamat kayo sa imong pagtulo sa kuha. Mao ra to? Oh, Ah, daghan kog natun-an. na kuan man kay nimo na butang man kasi mo na tanan. Na nabutang pero dili kay tanan pero mas daghan ang nabutang. Ah.